kanang Jollibee, kanang kuan pa biya ko ng katilaw ana, grade 8. Nya pinadala pa gito sa ako ang tita. Dayon karon murag pwede na maadto kuan. Oh, di ba napakalami na ng kinabuhi yung mga butang ba na akala mo pang dato lang. Dinha ko nakuan sa una bu kaining adna mi og la pergola sa una. Ikuyog ko sa ako ang pamilya sa akong best friend. Nangaon mi dito natingala ko lahi lagi ilahang kinabuhi ay. Kana inana ba? Natingala ka. Dagko lagi kay sila pitaka. Nana, mag-observe manggug ko sa akong palibot ba. Wala dili jud ko pwede nga diri raw Dapat maningkamot ka talaga. Una mo ana sila nga makahuman ka na si Inday nga laagar magkay na. Tagaras 12 man na makauli. Sila kabalo na nga nang wakwak di ko ato. Pero ngayon, kung aadto ka talaga sa mga mamahaling restaurant, kaya mo nang magbayad. Dili tanan. Ay grabe. Dili tanan kay akong budget. Dili man dira. Like ano ba? Kung Ay, kumadto? if ever lang challenge ka na magpapalit ka doon ng mamahalin na sudan, kaya mo na. Kaya. O hindi kaya sa una, no? Dili sa ano sa sko Ginoo na barbecue tagduha ra gyud in town. Uy, ginoo ko. Jeez ra. Inaana ra ba murag Pilas man tilaw-tilaw yung tila ang tulungan. Tuslo pa ana na